Day. Maadto sa kong lungsod day ha. Asa man kala kasabaan kung mamala dili ka pwede mulakaw la. Ay dili lagi. Dili lagi ka pwede mulakaw la kay kasabaan ko ni mama ako ra bay nagbantay ni mula. Palitan di kag pan day daghan pan. Apilig ice cream la. Oh. Yara ka ha. Nagsabaw si mama la. Si Lola bayay bisig baho kayo way ligo masigi pa maglaag. 1 hour later. Beng. Asas Lola nimo? Ah, si Lola. Ingon ka pabantayan pero wala ko gibantayan. Asas Lola nimo? Ingon siya palitan ko niyag panog ice cream. Wow. Asa gani pa dong? Sa merkado. Alangan magsementeryo masamang ka maoy. Ano gipalakaw man to nimo nga bag-o tong kubra sa senyor. Di man siya kimpang man mulakaw man gyud siya. Pagdali apas na. Pagdali. Kay ma. Di ko kuyog ma. Mukhaan ra kog panog ice cream. O lagi kuyog. Sakay ka la? Ade dong. Dagan dong kay go koron ti ka dong. Ha, koron ti ka. Okay, sige. Di na ngotana ra ko la ba kay bisin niya ka nang narungsin ra ka og para la ba. Bisin nagpara-para roy ka. Unsa may pagtuon nimo ka dong? Kuwang ko kartiyo kay mo para ra kunin mo ya di ko sakay. Ha? Yari, Ha? joke ra la. Dili la. Sakay nila. Dili la. Unsa ni motor dako mo kay nagkuranan unsa o Ay pati sa nimong dako ala kay ito mga may ako ang gi. Da murag patay siya. Sus, grabe hagin ng mga tigwong pasakyon og motor. Sakit tong hawak an dong oy. Sama ni motor dong oy. Da, sakay ka di. Nya na lagi dong. Ano ba ta ko dong? La. Unsa man ang pagkasakaya la di ba na mao? Ama man ni diri ang gamay lang. Oh my god. Magbuwang bilang partiyo gid la. Unsa naman gala ay? La, gunit ya la. Sus. Nung dong kay mangihi ko dong. Mangihi ko dong. Sunod la ba og mulakaw ka na pag diaper la ron din ta maguno-huno og makaihi ka bahala ang mangihi maya diha. Reo panghiya na ubos ay. Ayun. Pag inay diha la ma. Di sina higma. Mangihi diha lang wat. Kita. Wata ko dong ha. O lagi. Dahil lamok dong oh. Lupad. Sakay og tiguang sunod eh. Ian tiguang eh. Diha la sus, taon la di. Sa pa may imong taguan na lang, ingon naman nag balbakuwa nga lagom. Oh my god! Sus la ay. Grabe ha, og ka mangihi la. Damang pangutot. Unsa ka ba dong? Ay nga. Kada bitang uwan, mag-uwan, kusog kayong uwan. Ini Bitaw. kuman ana, naadyo na dugdug. Mura man tog daang songo kanang momho atong Gamay na kayo dong. Nakaon ko ganina og lugaw dong. Nakaigit ra kong gamay. tog diaper na sunod la ha. Mapalit akong pampers dito sa lungsod dong. Grabe. Huwang pasakyon mo patong pa mas pikastip na to tanan sing bata. 1 hour later. Nah, ana eh. Is palakaw mo gani mo apuhan mo eh. Wa pa gani dah lagi. Ma, Lola. Oh, asa man imong gipamalit? ay nga naama mo diri. Oy. Na, La, asa kong ice cream la. Ay, sus day nahili sa dami. Day yung ice cream day. Oy. Nya akong pan la. Sus, nakikita mga iro dito day luoy kay way mga kaon ako lasang gihatag kay palitan man nga tika ini kasunod akong kubra sa akong senyor. ya asa na maron imong kwarta? Nahurot na kay nagjalipid ko rito. Nag-Jollibee ra na hort imong kwarta, mo mga pinalit. Diho sa kalula, uy, ikaw ra may kaon sa imong kon la. Kawati ka pala kwala. Kuan ko sa akong hair. Oh, Nagparibal? nagpaayo ko sa akong hair. Sana all. Kung tanaw Ano na amo mo din subos? kapaabot di minimo kay basi unya guldapon Ma, wala na nay kwarta si Lola, biyain na lang na dinha ma. Oy. Utang Wala mo man sa jud Lola. po nay pulos. Utang mo. Ito diri ni isa gatos day para palit lumboy. Na, ana ma isa paita. Ana kay mag maniot to tayo suwan ni asin amo kada sudan. Apa ka? Da. Uy, Ah, baka gusto ko ng pulos Lola.